Higugma paminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Weekend easy. Na hindi ka manok na itabong. Ay na ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wet flour. You know, roasted fries, black olives, and just a pinch of salt. You know, red beans, onion, oil, sugar, and celery. This is my best cooking show. Kini ang akong tugkaran. Kung akala mo'y nalilin. Eksakto alas 7 buntag atong oras mga kapamilya. Ako na yung inyong Superman. Cardo Cupido ka pamilya, good morning. Welcome sa mga putahin ni Manny. Atong i-welcome atong kauban sa kanginan. Ladies and gentlemen, Senator Manny Pacganern. Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mundo. Para sa'yo, ang loto na to. Tulad ko, may problema at pagsubok din ako sa buhay. Pero nalagpasan ko dahil naningkamot ako. Ikaw, naningkamot ka? Ikaw, Kanino ka bumabangon? may laban ka ba? Ako, batang may laban. Siyempre, Senador, dito nugayo na i-welcome. Ay, ang nag-iisa at walang katulad. Ang bumangon sa hukay. Ati Presi! Ati Press, good morning. Hello mga higala! Kamusta mong tanan? Labi na gyud sa mga nagsangkiig karon. Padayon ka sa atong kinabuhi o ingon man sa atong pagpaningkamot. Ay, maganda na pangambungad niyan sa morning. Mabadudungog natin ang mga pulong o mga bulawanong istorya ni Ate Presi. Tinuod din na, no? Di na magpakawa sa paglaon. Welcome sa mga putahin ni Manny. Siyempre mga kapamilya, Miyerkules karon ang tawag ani karon sa unang panahon, balikon ako, Civilian Day. Ay, civilian Basta Miyerkules mag-civilian. Ay, sa eskwelahan. Sa eskwelahan. Sa amin kasi, wasdi kasi sa amin. Wash Day na. Oh, sa wash among day. panahon natin, sa atong panahon natin, Pres, Civilian. Civilian. Basta Miyerkules. Susutunog ba? Ay, ang civilian mo ta. Ganahan di ko sa na pag Miyerkules. Oh. Okay, magbrara ko. Kay civilian. Makakasunod ka pala sa gate niyo sa school kung mag-bra ka lang. Di ba sa unang panahon bawal mag-short ang mga sa una? Short doon may sa una, Senador, sa elementary. Short may sa una niya, sapatos. Niya, medyas, taga-tuhod. Taga-tuhod. Di balik ang ganyan na bumabalik ang ganyan na estilo ngayon. Oo. Di ba? Mapansin ko ang mga makikitaan mo sa Showtime, sila Bong Navarro, sila ang mga mga Host nila, hashtag, ubang host. Ang mga medyas tagatuhod na, No. at saka mag-short na din sila. At saka yung mga t-shirt nila na mga luag, tapos mga colored na mga design na pangkaraan, di ba? Bagay. Ikaw, Ate Prissy, nakatry ka noon, di ba? Oo. Kung may civilian day, na apoy pahak day.
Oh, Kanang di ka kasulod kung kuan pahakan ka ni. Ay, oo. Kagisan imong gilid kay Pagtaas gahit na ang imong kag ulo. Oo. Oh, pahakan ka skilid. Oo, yan ang ano sa amin pahak di ang tawag diyan. Yung mag-eskwela ka nga nanay pahak diri sa imong likod do. Nakasuway ko ana Kasuway senador. mo anak wala na yung ngayon no. Nami kuan sa una Oo. kana bitang school disciplinarian. Oo. Kung makinomdom ko sa una, Oo. grabe lagi pag may nagtawag section na kuan, Oo. section tugas. Gahay kami siya. Ngigo sa inyong section no ito gas. Mga kahoy man, mga kahoy. Section tugas. Ato naman dito sa kuan. Pagkakita sa buhok na pahakan dito eh. Okay, baga kay kag buhok sa una, di ba? Lisod kay Apson ang kuan sa barber, manang barber. Do, di na gini maapas imong bukdo kay ayaw man ig scallop sa imong maestro. Sa Nicole. Kiskisa na lang ginato na imong ulo. Mga mangtas din yung umban ano no, magpahak kay taas kaayo diri agid sa bagol-bagol. Ayun yun. Oo. Para gani magbasol jud ka sa sunod, di na gyud ka magpapahak. Ang style na pagpahakan mo sa inyong maestro, mulihok na lang mo para masamad mo. Pag masamad na mo, mahadlok naman ang maestro. Ala ka sir, pwede na ka makasuhan. Isamad ni mong ulo. Oo, napay uban pag gupit maapil pang dalunggan no. Agay! Try ko na sa una, grabe ni sidlit ang ako ang diri ang pari. Hala, di gawas ang pari. Ano ko mga classmate nila, chabaw kung maayo. Kaya naman na sa natin press nga, ipakadlok ang pari man. Oh, ngano ba na? Basta masamad kag kanian to. Ano mo na? Mingon din nalan guwa ang pare. Ganong pari ngano man. Ngay ko gani ko, wa jud ko kadungog og Santo Papa. Kasi magtuga na yung mga samad sa lawas. Kasi pagtaon niya sa konsabat simbahan. Magawas ang pari. Gawas ang pari niya ba? Ano, halaka rin gawas ang pari. Nya katumurag nagtibugol gani. Doon ako giingnan ana akong classmate. Ingon ko nga hala, nasamad ka magguwa yung pare ron. Itubag kustanuhak. Oy, di ko katolikon no. Ano dyan siya? Paano ko na ligawas dito, pastor? Pastor! Ingon ko nag-stop. Atay. Ay, di gawas ang pastor. Stop! Di undang ang ano sa Ano band. undang? Ah, okay. Undang ng linog. Samad pagkaha. Hindi ko magkumi. Wala ka niya. Ato na ko. Ay, grabe ang mga childhood days no na hindi mo talaga maipagpalit kasi masabi talaga natin iba talaga ang mga kabataan. Di ba, Ate Prissy, sa yung bata ka pa? Ano ang mga hindi mo malimtan nung bata ka pa? Hindi na ko malimtan katong bata pa ko. Oo. Kay kanang kuan. Magpapalit di ko kanang yoyo. Ay, yuyo. Nagayuyo di ka sa una? Oo. Dali, yoyo sa una kanang usa ka soft drinks gani. Naipakapin yuyo. Nindot na lang yoyo sa una. Kano kung ikaw mo storya gihingig magkipaminapo? O kanang kasing. Duwa ka ng kasing. Kasing, di ba yung sa una pagmapuhay kasing. Mga 70s. Oo, si Bintis pa din kasing. Nakaabot ako dyan sa 90s, nagkasing din kami. Naman rin ba ko? Pati yuyo, Kasing? yuyo sa inyo sa una, sa amuan ngayon, Beyblade na kasi sa amin. Beyblade. Beyblade. Ang ama, kala naman, Pokemon. Pokemon. Pokemon, no, Ate Pres. Grabe nyo, no, yuyo. Yuyo. At Grabe saka, ka. Dali may bag-oron. anong bago sa inyo? Katong audition sa Darna. Oh. Lupad, ni audition man si Lady Bam. Oh. Nagtiktuyok lang sa iyo, tawag yuyo. Hindi ka lapad. Ano pa, bugat kay lawas. Overweight. Ay, nako. Yan ang mga laro sa una na hindi malimtan, di ba, Oo, Ate Chris? At saka, tinagid na. nakatry ka ng yung pico baro, ganun.
mga Chinese garter. Dennis Garter, Baro, at saka yung, yung tumbang priso. Nagingon karon nga sa eskwelahan gyud ako nung wala na kuno Wala nagdulaw. nag-exist. Wala na nagdulaw og Chinese garter. Ay, wala na lang. Kaya na-adlock na sa coronavirus. Naladrastiko. Wala na gayon ng mga dampa. Nakatry kang dampa, Ate Pris? Ay, Yung sa nakatry Lastik, ko anang dampa. Oo, Uy. dampa, tapos ka ng dagat. Karon ang nagduwag mga dampa, Oo. ang mga tumbalata na lang. Ang mga tumbay na lang doon dampa ron. Oy, ana man lang kamot. Aling. Sige. Ayan na, dito na tayo. Dito na tayo kay Natay Letter Sender mga kapamilya. Oo. Hala, larga. Sige, oh my God. Wala niya ginagso, naglungon. Karang ganing minatay nga na piso sa lungon. Nangay justisya. Nga igos din nagkondinar ang kalag. Larga ating press. Mayang adlaw, Priscilla, Kuya Cars o kanimo Senator Manny. Tawagan ko ninyo snan nga an. Gipangan magud ko sa kong mama sa stinger nga si Ann. Singer, singer. Oh. Singer. Sa singer nga si Ann Murray. Ang nagkanta sa manok nga pula. Usa ni may isay-say Priscilla ang akong suwat suliran. Paligon ako sa pagtukar sa awit nga naguluhan. Ayaw mig tukhanga. Ayaw mig. Tukhanga. Uy, Ato paminahon ka dali ha. Oh, here we go, here we go. di ko na kayo punos up. Sige, Ate Pres, larga Ate Pres. Priscilla, mamalihog jud ko sa inyong programa ba nga matabangan unta ko sa kuang sitwasyon. Doon na magoy live-in partner Priscilla, itago lang nato sa ngan nga alias Pachoy. Choy man good ni siya diri sa amo ang dapit. Maong Pachoy kay sipat kaayo nga Choy. Karon kay naalaan na mag Okay, karon. Karon, Ate Pres, natukhang manggod ning ako ang live-in partner. Kay naalaan nga drugs tong iyahang gibit-bit nga tawas. Sa tinuod, Priscilla, mao dito'y tambal sa iyahang mikuyanak nga up-up. Ako pa man gani nga naganusnos sa iyahang up-up gamit ang tawas. O sahay, iodized salt ang akong gamit kun wa na'y tawas. Priscilla, unsaon man ako ni oy? Wa nang taon ko'y kauban karong mga panahon na. Kay na priso naman akong live-in partner. Ang akong unang pangutana, Priscilla, Dala. ang akong unang pangutana, Priscilla, mapriso di ay ning nagamit aning tawas?
Ikaduha og ulahing pangutana, Priscilla. Unsa kay tambal nimo sa imong up-up? Oy, sundang ko ka diya. Ikiha ta karon. Sila, unsay mo gitambal yung Dili ni up-up ako oy. Ano nila? Oh, morning ga palak ning ni Palak-palak. Kay wa madutli sa astringent. Galiki-liki ang naong ni Priscilla kay ladot lang astringent. Ay, di ko pasungin na ng up-up. Kay low-low lang ni ako. Ayan. Wa ko manad sa up-up. Unsay mo ha? Low-low. Kay labi kaayo. Up and low na up and low. Up. Taas. Lolo man iya kay baba man. Ayun pala. Mahilig ka pala sa lolo. Oy, hilig oy, bisag hoy kaayo. May na lang, makatipid ta. Makadaginot ta. Low. Wala ko ka shield. Wala ko kabantay na. Ay, ayun. Ay, masulti lang Nooy natin po dyan. ning Kawawa naman si alias Patso. Patchoy, no? Nga naalaan ko no og nabaligyag drugs. Pero Oo. kung nga to ang itsura, nakitaan ko sa personal si Patchoy, Oo. ay murag nagdruga. Mo na gingan, ug makita di mo si Sa Patsoy. personal, oh. No? Oh. Wa pa na himong krimen, suspect na. Maadlo ka mo ba ni Patchoy nang wato kita og mga boulevard? Oo. Mga agdaw? Oo. Maadlo ka mo ko ba ni Patchoy kay bigyanan gignaw. Dulolon kayo grayot. Duulong kay Riot o duulong kay Trip. Oo. No, kay Kuan basig man pagawas ni mo ba, basig, no. Doon na magoy kaning Oo. kalahian ang dago ni Patsoy. Oh, ano kalahian? Murag Indian pa na. Tao. Murag kanunay gataop. Indian pa na ang habol. Diba Indian pa na? Doon na siya buhok-buhok. Buhok. Oh, tanaw yung one-sided. Oh. Grabe, no? Okay. Grabe si, kawawa. Wala tayong magawa dyan dahil, siyempre, may investigasyon naman yan. Mapapatunayan na hindi pala ano yun. Pareho mo nagnaong senador, no? Nang tawas nga kuan o kanang drugs o kanang Oo. iodizol. Yung si ano ko, si yung kaila ko, si Rinaldo. Oh. Ang naalaan yung tawas ang uksali. Nasunog yung ilok. Pero ting hapdusa siyang ilok dali ka ni puti ko diyang ilok nasunog sa uksali. May galing eh, wala yes yung na Oo. hidhead. Oo. Yung yes pa to ni tubo yung ilok. Yung tawas at saka uksali kapit-hapit O mao na lang pati chlorine. Pati chlorine, no, di ba? Pero ang chlorine lang isog lang baho ang chlorine. Oo. Makabalo jud ka nga chlorine na kay isog mong baho. Oh. Oo, pero ang ano jud tang murag asukal og nawong ang tawas at saka ano talaga salig. Oo, di ba? Naku. Magbantay kayo diyan, wag kayo magdala-dala ng mga tawas at uksalik at saka ano kay madakpan iodizol. kayo. Iodizol. Luoy pud na yung Malaan mo. na priso din kita anda si Patchoy kay Kawawa ang spatio. naalaan man gid taw kagamit og kanang illegal nga droga. Bantog na day katong ni agi nakagawas day siya. Oh. Kay naman dito naglakaw-lakaw sa kuan. Piyansahan ni Casey. Pero Ate Pres, Piyansahan sang live-in partner. pero Ate Pres, Oh. Yeah. ang unang pangutana Ate Pres, Oh. mapriso ba ita aning tawas? Dito mapriso ang tawas. Oo. Kay tawas ra ba na? Oo. Og matud pa nimo, ikaduha og ulahing pangutana. Oo. Usay gitambal sa up-up. Oo, sige tambalin mo Ate Pres katong ni Kuya Nap imong up-up. Kuan lang kanang gikan sa motor nga change oil. Giligo na ko. Kanang para sa isabog sa
ero ang gikagin. Cheese oil. Era ko kagikag. Ano yung ko makina sa barko? Ay, sa unang panahon, nakabantay ako dyan sa alulo ko. Pagkagiron yung mga iro namin, yung ang itinatambal sa samad. Oh. Diba? Yung ano, yung asiti. Diba? Oh, tapos mga pila ka adlaw, maayo na ang iro. Mahanaw ang kuan ikagin. Oo. Oh, mahal na sa na iligo sa primo, no? Huwag yung nag-isduta na ito, no? Sobrang nangaon sila, no? Ka-crispy. Okay, Ayan, thank you very much sa Little Sindir. Ano ang uwahing masulti mo, Ate Pris? Agig panapos at ang liter sender. Kung di gid mada o kanang tambal o kanang imong up no, pangwa sa sapa o kaning kuan. Kaning ganing dahon sa Sampini. asunting. asunting. Ah, Oh, asunting. Asunting. Oh, pangitalan nito si Asan og si Inting. Oh. Ang mga yung atunting. Oh, pangayong asunting. Oh. Mo ihidid si mong up. Oh. Og di gid man asunting. Oh. Oh, ato na lang sa Google. Oh. Kay mo nila ng mapa. Oh, Google Map. May nila na bagong mapang kalibutan. Mapa sa mga adik. Ang taba ng utak yan, Imre. Grabe. Grabe talaga. Oo, ayun, may nalangsab, no? Kay mapuslan ka. O gani bagong mapa ang Ang kalibutan. taba ng panilmili, no? Ang taba ng Ang utak. taba ng utak nito. Grabe, Oo. hindi basta-basta. Gabon. Lumalabas na talaga ang ano natin dito. Ang ating ibang klase sa ating Pris. Kapag mo na kay escalator, elevator niya, mula kay predator. DJ Sweetheart, ilap trip mo na yan. Ay, mas na ang upload. Ay, version 3.0, level up.